Sino ba ini? Oy! Ani ka pa yan? Maupay ka guna no, maupay. Gibaligyan mo na ang tuna. Ini nga balay, gini ka baligyan mo ang tuna. Nakabalita ako dito Manila. Asan mo kain ni Uncle? Andun. May ano ko na ko rin makapasyada kaniya. Late, 10 years dito ha. Manila, tara, punta natin yung uncle nyo. Bilisan nyo mga anak, bilisan nyo. Sino ba ini? Oy! Ani ka pa yan? Maupay ka guna no, maupay. Gibaligyan mo na ang tuna. Ini nga balay, gini ka baligyan mo ang tuna. Nakabalita ako dito Manila. Waray man! Gunggong! Natuod ka mo nito nga surtsat nga turtix. Wala tong kamaturan. Natuon na ako, kaya namunamot nagkuhan na akon. Gibaligyan mo ang tuna, wala magtagi bis piso. Ikain mo kwarta. Waray, di itong tinuod. Dapat yan ang atuna. Ay, yan amo ng pagkani, amo ko pagbakasyon yan niya. Kaman siya yan ha, tigang pala kami Manila, di makapoy-kapoyang pa. Nakabalita ako ni Nining nga balay, ginihimo mo ko no ini nga beer house. Sus, natuod ka man nga mga burbalita nga aamot ako ginuok yan Mga na. duha kami din katuig, mga anak. Duha kita, 2 taon tayo dito, mga anak ha. Dito na kayo mag-aaral. Di ka good papaywaso ko ikaw yan ni Nining nga balay. Kaya kabilin niya na itong tatay. Oh my God! Ginbaligyan mo man ang tuna, wala mo magtagi bis piso. Hindi nga balay ako na yun eh, papaywasan ko ikaw. Ako na yun nga balay din eh. Kasi imuha ini kay Pangatin, naman nga ni. pangatin gamit, pangaha, kay maano kami yan ah. Adi kayo makakita mga anak. Gunggong! Pagkikiriwasan din eh, kay makakun kami nga, ada kami yan ah, tak mga anak. Kasi maiwas ako kay dumog naman nga ni nga balay. Haros naman nga ni marunog. Imuha ini. Sige, kay makakun kami. Mo pa ba itong Manila? Day, mo pa ba't Manila? Ano maupay? Amo tayo Ay, ya. hindi. Ano ba? Maganda bang Manila? Maganda. Oo, masaya. Sige na, ay napag-ibay, matis tuloy ah. Pangatin gamit, kay makakun kami. Adi makapoy na. Sige, imuha ini. Malakat ko. Ay, lahulan na diya. Kukuha ang katak mga gamit. Ito lang muna kayo mga anak, kay papasok na tayo sa loob. Palisin natin yung titon nyo, kay binenta yung lupa namin. Imuha ini nga balay. Kay dumog naman nga ni. Haros naman nga ni marunog. Kada mo pa Di, imuha ini. Tara, punta tayo sa loob mga anak. Sus, yan ang inapunbog to. Palalamot na yun ang. Hainok yan ang mga katurog. Adi yaging palayas. Kumato kaya. Yan ang Manila. Marilo ta kwarta. Pwede ka siguro magkonduktor lanay pag-abot nga dito. Makabat nila. Sulog na